Kini ang riot sa mga batan-on sa Davao City Coastal Road, dili pa lamang dugay. Makita sa video ang pagbinatuay. Daling girespondihan sa mga pulis nga sakop sa Santa Ana Police Station 1 ang riot ug girescue ang mga nalambigit nga mga batan-on. Aron dili mautro ang susamang insidente, dunay koordinasyon ang Davao City Police sa mga barangay officials ug tanod aron tabangan sila sa pagmonitor batok riot. Karong nagkadulang simbang gabi, apil sa bantayan sa kapulisan ang posibleng riot o gang war sa mga batan-on duol sa mga simbahan. Sumala sa Davao City Police, giplastar na ang ipatuman nga seguridad sa mga simbahan sa pagsugod sa Misa de Gallo sunod simana. Dili din na ito i-allow na naay mga minor de edad o other pa nga mga individuals na mag-create o kasama during Misa de Gallo. Kung dunay makita ng mga pulis nga mga batan-on nga magtapok-tapok duol sa simbahan, aksyonan dayon nila kini aron mabungkag ang panagtapok aron dili sila makamugna og kasamok. Tungod sa gilauman nga pagdagsang sa mga manimba, gimanduan na ni Acting Director Police Colonel Manan Muarit ang mga pulis nga bantayan pag-ayo ang sitwasyon sa mga simbahan aron masiguro nga luwas ang tanan gikan sa posibleng kakulian. Nanan kay mga instructions ana sa regards sa Misa de Gallo nga dapat walay mga batan-on nga mag-toss o kasabok sa mga simbahan. Kapin 40 ka mga simbahan sa Davao City ang bantayan sa mga pulis ug ubang security clusters aron masigurong hapsay ug malinawon ang ipegayon nga Misa de Gallo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.